sir. Baiti ko, di ka makagawas din, kung di ka makabayad kikitos. Ha? Ingon ko kausa lang, anong giduhan nimo? Ayo. Bye. Teh. Ano tao ini? Teh. Tay ko ng mga utangan dili ko kang makot kahit mo kay sukton check balik ugma nya daghang ugma. Kakapoy bro ni trabaho. Sama na. Wow. Aw, kamaday na sir. Oh, nagabihan mo lagi ka. Kau ba mo lagi ka nagbangan he? Sir. Kaya punahapnan ko ma'am kay nagubang ko sa motor. Di ba karon sabot naton? Di pag igna di pakakaroon mo bayad. Tao, usaw man ako ni sir nga wa man ko'y kwarta ka kung sir. Di ma'am kay lisod man kun kuan. Sige patag balik nga re. Unya. Daghang kapag istorya nga ugma na lang. Tao, usaw man ako sir, wa man ko'y kabayad ka sa imo, basta iluag ko sir. Kay abi man ko na ako na kanang ugma ka pa mo nga re, gipalit na kog napkin sir. Napkin? Oo, gipalit na kog napkin. Ya, dula pa sir, pila man akong baydaran sir? 500 na raman to ma'am. Unya. Lisod man pud nga balik mo ako balik kon nga 500 na lang. 500 na lang? Oo. Nya, usaw man sa isabi solusyon nato na lang sir, kawa magugoy ko kwarta-kwarta gud sir, basta iluag ko. Dili na ako problema ma'am kay anakon ganhi pagpanukot lang. Hay ka maayo ani sir. Istoryahan naton sir usay maayo ani sir. Ah, Inita eh. ini kay sir. Kung sino sir, ano na sir? Pwede ba siguro sir? O magugoy ko tao, may tao sir. Oh, may tao dia sir. Hala, imbas na tutang sa ana sir ha. 500 oh. Sige. Sige, basta sabot ta. Kausa lang. Kausa lang sir. Sige sa. Kausa lang gud. Kausa lang gud, kausa lang. Ha. Sabot ta kausa lang ha. Imbas na 500 ha. Sige, sabot ta ana ha. Dali. Bana diha. Wala gyud para diri sa ina sabot sir kay makabatin silingan. Dali na sir. Ayun kay pangahuman na. Ano kay ba lumabot akong bana? Lumabot akong bana. Bari po kaliwan. Sir! Ikaw pa, sir! Ikaw pa! Saman. Ha? May kulang ka sa akon! Ano kulang na po? May kulang ka! Kaingon ko sa imo kausa lang! Ano naghirit ka pa magkaduhaman? Ha? Kay ikaw man. Sige man nga. Sige pa sir. Oy! Hoy! Nag-ingon ko sa imo! Ay, ingon ko sa imo kausa lang, sir! Sa mo! Ta! Dili pwede, sir! May bayad lang ka sa ako! May bayad lang ka sa ako, sir! May bayad lang ka sa ako! Kulang ka! 500! 500 diha. Oo! Ikaw may bayad lang sa ako, sir! Ikaw may bayad lang! Ingon ko kausa lang! Ingon ko kausa lang, ha? Baydi ko! Baydi ko! 500 diha. Baydi ko! Di ka muhatag sa ako, sir! Di ka muhatag sa ako, sir! Tagay ko 500 siya! Playstore ko na, sir! Ano 500 man? 500 kay kausa! Di ba nakutang 500? Oo. O ingon ko kausa lang! O ipasang 500! O niya kay nakaduhawan ta! Ikaw na mo may utang 500 sa ako! Ayaw sa pa, sir! Baydi ko, sir! Baydi ko! Di ka makagawas din kung di ka ako bayad 500! Ha? Ingon ko kausa lang! Anong giduhan mo? Ha? Pwede ba ako lista balik na akong bayad? Ah! Basigi ka mo balik! Basigi Balik ko, Ang kanya sa ako sa malkansi ko! Malkansi ko siya! Ingon ko kausa lang! Nanghirit pa ka! Oh, kana! Kana, kagiputos pa oh! Gisubre pa! Subre pa! Magsaba ha. Oh, asawa mo sir ha! Ato-ato na to may tabo ha! Mm. May basta ay nagbabalik sa mga din ha! Ato-ato na to! Pwede pa ako mabalik yun eh. Wala ko yung utang! Ayaw ko magbalik ka sir! Oy! Ato, kausa lang to! Sir! Kausa lang! Gawas na! Gawas na! Magsunta kong sawa!